Guys, magpangas na sa bukid guys. Ato mi sa kuan, payag din. Nya din mag-ato din ko dito sa ila mama kay magpahilot ko ako na ipahilot akong pingkil kay murag. Hoy. Aray ko. Pa. Uban si Rudong sa bukid guys. Baklay. Anak lagi. Danlog siya dani guys kay pahason man mau. Baklay. Baklay ra. Hindi pa baklay din ako. Baklay din. Try na din. Di lang. Pangas din. Pangas. Di ay magkasi mag-driver. O, ay manipasis ko. Pangas. Baklay. Nalagi. Lagi laro yan niya. Di ay magkasi mag-driver. Sama, ano ka sa managatig ka? Oh, hinaw man amok. Hinaw man amok. Abay, ah. Nah, wala naman da si imo papa dia. Ding. Ha? Wala naman. Nagtugbong na. Wala dia yang motor. Botang eh. Nagkasuko na siya babahon. Aglibog siya sa sek pababa. Ako madya babahon. Nagidadhan po naman na siya sa duyan. Kaya magduyan-duyan. Taman midani dayon. Lukso! Wow! Sige, oh. Go. Hindi lang. Pamuli man. Wala gida siguro si Aban. Bag yan na yung bibunalan din. Run, run! Run, run! Run, run! Nagiluyahan unya. Lugusan na magkaarsang tiil. Eh? Luyahan gida unya. Wala na si Riri guys, nga nagpangas na. Naguli na. Di mi kasuludan ni kay ang yabi to ara sa iyang motor. Di ba ka na mahugo, di ba? Ato ipa silob si Koreana. Sabi laom. Dano? Oo. Ay, di pistol ka. Di na ka masigo dan ha. Daniling mo. Nakagilakan hindi ako na. Daniling. Sige. Sige. Ako maibugan mo. Isigo daw mo ulo. Magili. Dito pikas. Dito pikas bangko.
kumain ko diyo. Di ka masigo? Na, nagkaon na sa balay. Balay ba ko? Ayay. Naana si Riri guys. Yan nakadakop na pud may og manok kay mag-ihaw tag manok kay ag sinabaw ta sa manok guys. Tikangkang pa yang iko ko. Ingon si mong dapat lang ko dito. Ano sila mama dito ban lang? Balik na yung puta nga. Buya lang nga. Dong ang ito dong. Ya. Haling sila. Buya na human ta dakop sa manok. Huwag ang manok ka. Duduk mi, duduk mi, duduk mi, duduk mi, duduk mi. Langgaling. Ni papa gamating. Ligid-ligid ta guys. Ligid-ligid ta guys. Murag kuan, ligid-ligiran. Oh, lambid-lambiran. Ada sarap buhay. Bitaw guys, agpahilot ko karon maungwa ko nag-duty kay agpahilot sa ako. Mahuman mi danhi paniud to adto din mi dito sa kuan kay magpahilot. Agpaniud to sa miuna. Agihaw mi sa manok dinhi, maong dinhi mi sa bukid. Nga kuyog na mo si Richmond. Si Bintoy ug si Momon wala ni kuyog kay si Momon ambot unsay kuan na to. Gilaruyan po to si Momon kay kagabi alas 11 na to nakauli kay gikan nagkargada man to sila. Alas 11 na sa gabi nakauli na murag gikapoy po to siya. Tuwa sa balay nagkarap-karap niya si Bintoy wala siya ni kuyog kay nagtiwas siya pagkuan sa iyang pagpanglabas sa ilang mga eskwelahay. Na naaman tayo pismat ni guys among gi banig danhi gihapin na namo ni siya unang sako ay haday nako ni gibutang ang pismat ning ligid-ligid dami dani ni Richmond si kuya ra dadto ang nagkuan pagluto sinistor pagluto sa manok sinistor na day nang magluto dadto dayon. Uy, na hi guys. Nakalaag na ko sa bukid guys. Oh, nya si Janes po diha nang haling-haling po si Janes. Nya kay wala man may bugas din ni sinistor to dito nagpalit og si Koreana nagpalit sila sa bugas. Naami bugas guys pero gikuanan man sa ilaga maong wala na lang namo gi kuan giluto. Wala na namo ilungag dahil nagpalit na lang sinistor dito sa unahan sa bugas kay naamay tindahan dia sa unahan. Ala nagbaguod si Koreana kadaghan sa dala ni Koreana oy pagkasanaol ba ni Koreana? Daghan kayo. Daghan kaayo. Daghan kuno kaayo. Na murag kuan ato karon guys kana ang diop. Buot-buot retag diop bitaw guys nagkuan ko ni Ma'am Daan nga. Ma'am dili sa kuag duty ma'am kay kana ang ipahilot sa nako na akong pingkil kay murag medyo man siya kuan ako na lang ni ipahilot daan kay basing unya og kuan kay sakit siya guys. Sikot pero. Ako man gutong gibanwasan dadto kay ang kuan niya sa sige bitaw uwan sa sige uwan unya ang manok pud gasulod nya ang ihi sa iro naadad to di mo to nga akong gibanwasan mo tong gikuanan ako og sabon imbis nung kay hapit na ko ag kahuman ay ha pahinom ko na slide nga sige naman ko ag banwas dan ag kuan na nga ag banwas nga butangan ako og sabon pero kato pagid ko na slide gid hinuon nga perteng sakita kay naumpak gid ko Lidawan papa. Lidawan papa. May tik-tik. nga ligid-ligid lang sa midani guys. Huwat makaluto sila. Huwat nga makaluto sila. Ito sila manok guys. Kanina dito. Sila mama dito nang kanikuan. Si Ran nalibang. Gikot deh. Gikot. Sila mama. Hayahay. Buhay. Rajuman, ato bang beng. Bundak na. Mina deh. Pang ada na pang. Ipos na ako, ipos ka malubat na. Nara guys, giluto na kuya guys. Pumalan ba na siya guys? Ay siya sa bawal.
Rescue officials eligibility. Basta ka ng kwan pud nga kwan barangay nga active ilang kwan ba? Active ilang kading ala Murag ka nga tao sa per. Kato ingan na ato lagi kay murag Mura mag Ilyas. murag mananggiti ba? Alias Sunday. Alias Dudong. Lo dutukin. ayun na din igulon dali ala niya ba Nagsirit. May babaw na doon mga ayo ba ag katig kuntis ani Anong ginabuyat? Ano ba ite? Narabay sabay na. Saran. Ling kasi tong luwag dito lingkaw kay matoy kandos na ling. Naman itong pula. aman Sanay planggana. Luto na guys, ang nilauya nga manok. Nga mong kanon. Nara mo plato dani. So guys, Anawa na to Korean ako. ngayon tayo. Ini siguro ipabot ko. pwede mo kasama mo naman pang Lami gid na yan ay sili ya ba. Naman daw ko. Mga unta guys. Mata kadalag chili garlic. Kain tayo guys. Guys, di ami sa bukid naglauyan ni sa manok. Oh. Kana tong kanon. Ito, manok. Maniud to ka. Nagpabukid. Dayon magpahilot din taon niya guys, sumantag paniud to. Paniud to sa taon na ay katag pahilot. Magpahilot. Oh, so ang bata. Oh, smile. Hi. Kaano siya guys. Dito guys. Kaon na akong lang. Kaon na lang. Ayay na yabo. Eh, Hindi guys. Suka na ba? Bawa na, may kasuka sa unang amok. Gahan ka na panito niya na kot. Tukar man akong kutiko. Hyper. Dahil niya na imong lasa. Na, yabo na ba? Dito na naman na. So, di pagaulat. Pagkalaban. Damit ka guys. Wala kayo? Kaya ito ko siya sa baba. Ja. Kasi dalang ito ayo. Hindi man, hilam ito. Gaya ka namin ba? Namugno ko dito sa kondungan. Grame sa inyo ba? Alam ko about that. Oh. Makalingkod, yung ginasi sa plato sir.
na lang. Pinitan lagi ka. Manok Bisaya ni sa guys. Ikaw, magalit mo sa mga. Sa bawan na to ang kan para gatasan. Para gatasan. Kaon, mga bade. Sige, bilatan. Balik lagi ko nga, guys. Ito na, ilugan na lang manok. Ayan. Ano lang, takdahan lang. Karong sabaw. Di. Ika? Di na higupon ikaw sa ba? Nono. Ay, ka. Dire, si dire. Takdahan. Ayun, paro-paro yan. Kaon yan. Kung nag-iya mo niligo, di ba manas yun isa ka buko? Asa naman ako ro? Karong nagwala. Ano mo dyan, ihaw ta manok, ay sinagsutan. Ay, Bob! Ada. Lumang taon ang ulit ba? Ba ay? Sauna lang. Sauna ka lang. Ah. Ay, parilik kayo. Pagdada. Oh! Kan, kan. Daway, libang sito. Ba mo sabok mo. Ito? Kabahok ka sa ite? Kagat ka na sa plato. Buang na balik halang kay pagkatulong ako dito. Panangit. Dito lang dito tika. Ay. Gagmay pa ni karon guys. Ugma, dagko na ni. Sunod. Ang liwat mangunin na tingnan kung breeder nga ba. Dami kayo mong nilong akbar. Ano ba? Gamay ka nga breeder. Yan yung pang mas dami. Iko sa niyong ag. Ba isa na niluwat yung ikon. Ang sige, bumindahan ka. Aman. Dapat mo kung isa. Tara, oh. Ay, Next year. karon pa na bayad, padaduming ko pa. Tuwang pagya. Kung wala nag-init, may makatunga. Na, init na niya. Kaya simple lang. Sunog kayo. Ayaw na, bing. Gana ba po yo? Ang saupan ba kay murag agpamuwan na. Baka yan? Baka ba? Agpamuwan. Bibi! Oh! Saupan. Bi! Ah. Ah. Ba, oh. Ay, mo. Ah. Kali oh. Turo ko ang hilupon. Ay, hilupon. Ah, ba oh. Patay ko. Ah,
Din, pagkid daw. Was, ana agila mo sa tanan. Ay, pagkatak. Ano siya na atay? Dan ara. Dawian ka sa tiktik oh, nagtiktik si Muloy oh. Kanay. On the wings of love. Ay, no na ba? Anak, tao yung buko pa mahabol ay mo. Ay, no ba, no. Pili din lang kabiro ko ron. Ayaw. Yak. Nuno. La, matuwang ko din. Ano ka lahat? Ya. Ito ba si Oyong ang reklamo na pagbadlungon ko no, inadlokon sa bunal, balikan mo na yan o, umuwi. Balik ya lagi ka maapil sa uban gini kabo. Dong ba? Ayaw dito. Hindi na naman maliliit makatulog. Tama nga. Oo, kaya agbangkay ka man. Kapitan ka naman, agbangkay. Balik ka rin tukla na. Oh! Sat gimbang ka ba? Sat gimbang. Ala bilat. Hoy! Ano ba kamay? Sakto lang sa kakilo, kailangan Pero na, wag giso pa oh. kain ka subra gini. Daghan ka. Guys, nahuman na mi og paniod to. Nya dito na din mi sa bukid paingon kay magpahilot. Ipahilot siya namo na si Bugoy. Kaya ka na tuwagin na nun? Ha? Ako na ako. Kay kawano na sad agbatsi na mi kay kawano na sad. Oo. Nibig siya na si Bintoy sa silong guys. Lagi pang punpun po na ni Koreana ang mga sinilid ni Bintoy. Sulod niya sa sako di labay dito sa luyo. Kahigon mo muna sa manok. Katag lang yapon. Dili ka punpun. Guys, magpangas mi sa bukid kay dito na ko ni ibilin si Richmond ni lula niya. Kay walay magbantay ni Richmond kay nag-eskwela man iyang mama. Nya magsabay na lang ko paghatod ni Koreana kay aron di na mag balik-balik kay ang gasolina perti nang mahala. Dili kay ang bugas ra nagmahal, apil ang gasolina. Ug daghan po kay salamat ate sa panggasolina nga imong gihatag para nila ni Momon, Riri ug kang Bintoy, pang pamasahe po ni Bintoy, daghan kay salamat. Amang kakurtangkir, ipatangkir ni siya mon.
Hana ta din hi guys. Ikir off ni lolo, ikir off. Naman nagsakit pa na imong kuan diha. Ipahilot ka na. Bliss lolo. Okay, ang sipon nagbitay man. Bliss ha. Alo kapyot naman dayo na. Bliss mama Mercy kaw. Ako yung sipon kaluoy ba kayo. Naunsa man na ah. Ikir off kay walay agbantay. Oh, Pato. Baboy oh. agyote para naatay. Matiti. Lilhig sa ante guys. Kay dagan sa ko. Yun na may pato na ni Lolo ah. Nagi ka ng patong. Meron lagi dala diri. Kung labok sa miniktan dito nga manok. Nang laki. Saka mo mau, mau glaw. Namahaw day kuno sila guys. Agay, panagbon sa tas pamahaw dani. Kana. Eskwela ka lang? Wala. Ano klase ko no? Wala. Nag-green out. Nagalin daw. Nag-green out guys. Mawalay trabaho. Kaya sana si Dodong. Tagay mo Ya, ay ag kape ta. Nay nyo kape? Okay, kape. Pautanga sa og kape de. Kundi. Utang sa tag kape guys kay ag kape sa ta kay tugnaw kayo. Naa pa man say oras na. Itlog tagay. Tagay sa. Naa pay oras. Steak lang. Oh, Hindi naman nagkot ang sapatos akong bata ah. gisa patusan ko gina kay aron di ka magbigot-bot ngagbantay. Halaga lagi na silang. Nagkuha na sa Jenipon. Atas. Kaon na naluto oh. Kaon na din eh. Wala pa. Alagi ubuha naman nung ta guys. Grabe sa katunog kayo karon ah. Tugnaw kay mada inita na sad siguro ni ba? Butaya rin inintindi. Ay, tugnaw kayo ba? Wala may init ay. Iabris ako ng pali. Bugo mo na inin. Kana sa itlog. Ang iyang dinhi adinhi man siguro. Adinhi. Kaya ang dinhi nagkuha naman. Ang mga gato ka na ilin? Ha? Gato ka na ilin? At trabaho gani ko da. Ilin ka na. At trabaho ta. Gapon no ba ko nagduty gapon. Di ba do? Bilin ka ni do da. Dahil sa naman ikuwasa sa tao. Ubo man ang bata oy. Ubo na siya Ang guys. bata di ubo man oy. Ubo, ubo man, ubo. Alang sudan guys o bulat itlog nga ilang kanon kay silang vlog. Mag-inom sa tasa kape. Pagkahoy bis Bermes, dini niya po na siya. Sa isa kasi man nakatulo na sa dini Relief sa wibit. sa Super plus out senior. mag-senior mo sa Bibes. Dito lang sana siya sa balay. Kaya ang klase ni Saysay kay Lunes, Huwebes, Bernes man. Nahuman naman tagpamahaw guys. Aw, manguli na ta. Nya sila ni manang dini, ang kabisi ni sila kay magadto na ni sila kamigin. Magpakamigin na ni sila guys. Oh, huna-huna. Improve na si Madam Ote kay mo adto na ni kamigin. So ta magkuan, wara-wara. Oh. Ya, si Doy Doy, naunsa man ning mata, mura na ning mata sa kuan tulaw. Nakuan yang mata ni Doy Doy guys sa welding mo nang nagpuwaha. Ya si Amay trabaho ka may? Si Amay agtrabaho po na si Amay. Ulit tao ba ni guys? O PM lang ni Mayamiya o ni
Nay, Putik thank you, vlog. naglantawon. Hapon si Helen na ni guys. Oh. Dinasa ka ha. Tanawa ko na kinsa ba ni nga. Baji kini alo. Tanawa ko sa ni Richmond. Alo. To lola, lola, lola. Bye-bye ako. Ano ka na ko niya hapon. Bye-bye. Ito na mi guys. Si Papa guys nagbugas kahoy. Pagkamigin ko na sila. Sila ni. Alam. Oh. Reklan. Itak. Ay. Panguli na mi guys. Kay eskwela pa. Ato pa si Mumon sa Salay kay kuwaon niya iyahang mga requirements dito sa Salay. Yeah. Ug makaapas siya. Pero ug di pa siguro siya makaapas na upan ni mag-ato sa kuan. Oo. Ano lagi?